Naami karon diri bay sa buffet diri sa Movenpick Hotel. Ug mao na ilahang mga stylish diri oh. Langka coconut cake. So cute. Yan ni ay mango coconut lassi. Sus Ginoo ni mga pagkauna wa man ni sa kuan. Di ay linser torte. Orange apple jelly. Di ay bread and butter pudding. Puros dessert sa di primero. Di ang mga pagkaon mga bayo. Masa man to mga bata. Pagka nice sa ilang presentation. Na ilang mga kuan oh. Ilang mga sauce. Diyos ko makahinom-dom man sa tanis sa atong kuan. Sige lang diha. Ara. Quinoa salad. Waldorf salad. Yan. Si Kuya, ikaw nagluto ng pizza, Kuya? Yes, ma'am. Imuha jud ng timplada. Ah. Oh. So, dira ang pizza mga wain. Pinamdom sa tas atong sa man. Uy, dili siya yung ano. Iboy mo ka. Kunya ra. Dito. Na sila yung mga kuan diri ang lang. Diyos ko. So, di ara para sa mga nag-diet. Uy, grabe ka mga guys. Nga ilang mga pan freshly baked kaayo ni. Yan ta pa oh. Na-bake pa siya oh. Yan na ilang mga fruits. Di pineapple. Papaya. Yan sandiya. Yan sa naman dagway ani. Golden melon. Lami na ba niya siya? Wine buffet. 600 pesos. Barato kayo. Okay kayo. Di ako yung mga ngat-ngatunon dari o. Dried mango. Dried pineapple. Dried banana chips. Cashew nuts. Raisins. Sus ko. Hindi ay kuan. Hindi sus hindi. So nice kailangan kuan. Arrangement. Ito na ilang table setting. Unsa may Mabi ko buhayin tubig. oh, tubig di ay. Ay kuya, okay lang ka kuya? Okay kayo. Okay kayo. Dili na. Tubig na dyan. Uy, Tubig na. No. day unsa gani diri day pang? Ang dato. Kani ako amay. Iya pamili na diha. Kani ako kanitanan. Kani rawang gadita. Kani ra isa. Unsa na ice cream? Basado, unsa na kasabot ka sa nang pagkaon? Ice cream shaped chicken. Chuka lang ka. Tsukuna ka. Tanaw na to ilang mga kuan di mino. Hala? Woof woof. Basi malibat ko ka ani. Mahal man. Hoy, dili ra tas Pilipino. Di ay Ako na. Diha. Pagkulit ko na. kuan lang ako oy. Hala bay, grabe bay, makuyapan tas presyo bay. Bay, kari-kari 685. Ma, Unsa ni crispy pata 685. kani ako ma. Asa man imo na? Kaning duha. Ha? Woof woof. Chicken with rice? Kana na lang chicken with rice bi. Unsa din ni? Ayaw na kay wa ka kaila ng kuan. Pangutan. O kung saan siya. Pangutan na. Kani daghan kini mga lamas-lamas. Ay, kanina lang. Kari na lang imo. Woof woof chicken with rice. Mm. Ma, pagpili ani spaghetti. Dili ko uy. Magkuan lang gani. Ay, no ka ma. Pay sa Jollibee kit
Unsa? Unsa? Ang tari pero sa Jollibee kay di ala kayo. 99 ra no, busog na ka ika. Patuloy na diha. Daoy. Pwede doon. Ano ka? Kita na gusto na. Gusto na siya. Hala, di ko anay piting mahala gyud. Murag ka na brato. Pagbata mo na. Oo ni. Bata mo, Chardley. Chardley. Magpizza na lang ta, bibi. Kuni pizza. Ay, di ka na pizza. Kanina mo boss. Ay, pang children's menu, manda ini mo no. Stay away. Ma, para. Oh, ma, saan mo na? Ni, grabe rin kayo kadakot mo. Ay, ginawa ko. Ay, mani. Para? Tupi. Para tupi. Para kuno kaning magpatupi ba, magpaalot. Ay, anak na ni ba? Ay, anak. Binuang na yun. Saan mo na ako? Hakit mo rin ako. Binuang na yun mo, Kaon be. mo. Ako kay ano mo ko. Nagkaon mo ko. Shake mo. Shake mo na. Mahal man kayong mga shake. Ha? Karot. Sabi ako magastos sa atin. Uy, ginoo. Once in a lifetime. Once in a lifetime lagi, pero Maarto, magkama. Makabuyong man. May icon, oh. makabuyong. Maura na sila, bay? Mura na libro, ha? Ma, buwan na gini. Buwan siya. Drinks. Also, drinks. Kapi. Kapi lang ako, eh. Di ba sila kapi? Ayaw ba? Ayaw ba? Kapi lang. Ito mo ka, smoothies o fruit shake. Pag pala itong shake. Malani siya. Ayun. Kaya di ka naman may shake katong paghahapon. Magulo to. Ikaw, mukhang ka diyan yan, ana o. Kanila ako Pork chicken. Kana ma, kana kung doon na oh. Di ko na ice cream shake chicken. Ginoo, natulala ko. Sige na ba? Maulaw. Maulaw, mga bayo. Mas rugi pa. Nyara maulaw ikaw man. Ma, basing ko pun ana nilag mga una ba? Irison. Di, dagko siro ka ini usa ka serve. Dagko ini. Kaya piti mong mahala. Iba ako. Paano mo diha kay mano diha pa ug kape marang piso. Yes. Naglibog pa mig usa mong pilion. Kani. Sakto na lagi na ako makaning duha. Kanilang ako bay oy tuna sandwich. Uy, wala may mo ari. Kari man ako. Dari sa mga children. Kay ano ka Children man ka. kani ako. Pag smoothies or shake. Unsa? Sige na ba? Ana man po diri fresh mango smoothie. Kanina lang. Asa ko? Sige lang, good. Lami man yung pambata. Ma. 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 Asan pang hinawan? Hala, pangutanan ni tita. Ito diha ato ni. Oh. Tanaw, mag-naas lo yubi. Sa lapit manghinaw daw siya. Sa gawas daw lang. Sa gawas si Adi. Ah, mandapit. Ano na ako? Ay, kayo. Alak ka, ang ilang kutsara, be. Mura nagluwang. May maigos akong ka. Binuang na yung hobby. May gino, first time. By first time, dyan na mo diri. Mahina na. First time mo. Malipong mantas ko. Kanira ako, bay. Ayo. Ako na Lagi. Oh, nice Ayaw. sa fruit shake. Ayan, nabiting Sige na ba? mahala. Sige na ba? Kanira lagi kaning mangga ba? Lami masad ni. Pambata kayo na. Mango smoothie. Gamay kayo na. Ha? Gamay kayo. Ano may magiingon ba? Gamay fruit shake. O, dili kag gusto mo makaon. Aw, kana na lang ako ng shake. Or smoothies sapon. Asa po na smoothie? Ay ubi purple yam, ay cookies and cream, na ay mango lychee honey, na ay coconut banana yogurt, na apoy fruit shake. Ano naman ang gusto ka? Fruit shake. Eh, pabasado ta. Oh, ikaw, mana ka? Lahi mo na. Kamay mo. Fruit shake lang ta. Ripe mango.
Mag-shake lang ko ba yun eh. Sige po, shake. Ikaw gusto. Mm. Basta ilang tubig, piting mahala. Na may tubig ko. 330, yun ang utabangi. Malipong. Naman sila kape. Kape lang ako. Sige na kape. Sa'yo kami naman, guys. Ilang panginawan mo, mag-atog ito, grabe. Sakit ako ng puso yan, ay. Huwag kaabot. Kanilang akong kuan. Kanang ripe mango sa fruit shake. Nya sa iya chicken with rice kaning bata. Wolf wolf. Mura na din isa. Order mo ha? Kari day. Pagkiti. Dili mo na mahurot bid ako kay ni bid. Saka ripe mango. Right pa mo siya O, smoothies ube. Purple yam. Kaning wolf chicken with rice. Nya rastita sa pamana sa stita. Nag-order na mo food, wala pa. Wala ka na. Sa bata kaning kuan chicken with rice. Wolf with chicken with rice. Wolf wolf ko na. Usa ka ube purple yan, o isa ka ripe mango shake, and then usa ka wok of chicken with rice.